Sa verse 14, gimension ang koinos o akatartos. Pag verse 15, sa gihinloan, koinos na ang gimension, wala i-apil ang akatartos. Very clear. Kaya nga ang baboy hugaw, imperno gin mo. Gusto lang nako i-congratulate si Pastor Bahinting for the job well done. Dili man sa ingon nga gitamay nako ang iyang kaatbang nga pari, pero sa maong debate mga kaigsuonan, nakita jud nato nga wa di ay alamag sa Hebrew or sa Greek ang maong kadiskusyon niya. Nagpalaban pa sa ChatGPT ang iyang kalaban nga which is 12 years man unta na siya nag-eskwela sa seminary. Pagkaluoya. Di ang video atong tanawon para nga makita ninyo kung giunsa pag Bible study ni Pastor Bahinting ang ilang pari nga nag-eskwela og 12 ka tuig sa seminary. Okay. Tanawon tabi. Karon ka. Kada diha gyud sa Grego. Sao na to ang Grego? Sa versikulo 15, nahinluan ang akatartos, na apel pag kaminsyon nga nahinlo o wala maapel. Basaha sa Greek. Okay. Ako di ko kabasa Greek, no? Tanawa ra, 12 years sa seminary pero di ka mao mobasa og Greek. Nalupig pa ni Pastor Bahinting. Unya, ano ta sa English? Maapil ba? Okay, Acts of the Apostle chapter 10:15. Joteros pros autos. No. Haho theos. Mao po ni mabasa no? Parihara dito. Hos theos. Oh. Ikita reason so me. Kata rizo so me. Koino. Asa diha nga katartos? Okay. Na kini ikatirasin. Di ikitirasin giim past tense man na siya. Lagi. Kana ikitirasin perfect verb na sa Grego. Kumbaga sa ato anak past tense. Nahinluan. Ang nahinluan. Okay. Atong basahon. Okay, atong basahon. Ano ta sa mga komentaryo kay dili lang imo. Okay. Okay. Mo lagi. Ang pangutana ni di mo tubag sa ko. Kay ay lagi sapaw. Di na nato pasulti oron. Kay kining atong pinangga may ilang mangutana. Di mo tubag, dili maminaw sa tubag. Ako niya ta sa document nato. Okay. Unsa may gisulti ni Pedro diri? Duha man, akatartos og. Ata ha, to basahon na. Ako panigibasa. Okay. Okay. Niya din ni ang komentaryo, klaruhon nato ang Acts of the Apostle chapter 10 verses 14 to 15. No. Okay. Pero mingon si Pedro dili Ginoo kay wala pa ko mukaon og bisan unsang butang nga koinos, nindot ni kay gibisaya, no? Okay, masabtan. Okay. Koinos, common ritually unclean or akatartos, intrinsically unclean. Okay, duha. Okay, dito ta sa 16. Naman ibutang diri ako nagibasa. Okay, way problema. Ay sagsabat diha. Okay, nagtubag pa ko. Unya unsa may tubag sa Ginoo? Tingon ang Ginoo sa 16 ta, sa 16. Dili sugod sa 16, bro. So, duha ang gitubag ni Pedro, koinos og akatartos. Wa ko kakaon og unclean og ritually unclean. Nya kaduha, intrinsically unclean, no? Duha jud akatartos, dibunson diri ha. No, kung nasayop ta ani, koreksyon na ni Brainting, no? Okay, sa 16 bro. Ato basahon lang ang Acts of the Apostle chapter nya ra, upagrita. Hinahinay ra gud kay bag-o ra term na to, Brainting. Okay. Ato basahon na. So, duha ang gi-address ni Pedro. Nya unsay tubag ni Kristo? Okay? Atong basahon ang whole chapter mga igsoon. But Peter certainly asa man ni bro? 14 to 17. Ako sa bro. Dara. Dara. Asa man dapat? Nikaon jud si Pedro. Okay. Kaya sa ha? Di, ano sa tasayang pangtana? Sanay kay... Di mo. Ato sundan siya. Okay. Sa tibok teksto ato basahon ha? Kay puro na magod Greek ang mugawas dire. Jis. Bisaya lang bro. 17. Basta atong gi-search ha? Or ang gigamit ni Pedro. Ano ta? Ato bisayon. Dito ta Bisaya ha? Basta sa komentary dire, akarton o kaikos. Okay? Wa man gibasa man na nato. Wa man ta ginapigan ni. Okay, ang iyong question, wa pa ko kakaog kay koinos o akatartos. Okay? Klaro kayo. Natong tubagon. Atong basahon ang kinatibukan. Apan si Pedro mitubag dili ko Ginoo. Kay wala pa ko makakaon og bisan unsa nga ilang mahugaw. Unya sa atong gibasa kining context ani, koinos o akatartos ang ipasabot sa utok ni Pedro na diri ang mahugaw o ang limpyo, akatartos or koinos. Okay? Naani sa iyang hunahuna ha.
So gitubag ni Kristo, ang tingog mingon ayaw isipang nga mahugaw ang bisan unsa. Hugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini kanya karon. Atong dugangan pa jud sa referensya makaigsunan kining na atong i-distinguish to no ang precisely. Di na jud ang hinluan tong hinlo na. Nya unsa may kining koinos. Example limingon siya nya kanang koinos way apilan ng clean food ana. Ato basahon sa atong gi-research diri makaigsunan. Kung tinuod ba nang iyang gisulti. Kay kung mingon siya nga way apil, kinahanglan mo search siya karon nga wa joy apil sa Okay. So, waka di ba natas referensya diri? Atong ibasa ang referensya. Kinahanglan ipakita imo referensya diha. Okay. May problema. Wala ki nagbasa bitaw ta karon. Sundan ka namo ay kagool. Ikaw may mong gisundan kay kini gamit ana. Ikaw may ni gamit ana. Ato na basahon pod. Okay. Inahinay lang ta 20 ha kay amo kang gisundan. Ikaw may mong gisundan kay kini gamit ani. Okay? Okay, dala. Kini siya. Ay kagool kay gisundan ka namo pinangga. Parang klaruhon na to kay dali-dalion na to di mo kasabot. Ako nang gibasa ang koinos is referring to unclean food. Nya unsa man ang clean food? Mo man ang mga apil ang baboy ni ana, no? Dili sa kay daghan kay ko gi screenshot diri mga igsuon. Dili sa karitsa. Nas tumoy ni. Okay. Okay. Nandara, mga igsunan. So the deeper theological contrast, man akong ipaabot ha. The deeper theological contrast between kainos and akatartos. So una, often human defiled cultural, religious boundaries. Mingos ba inting ani gamagaman ina ko naman diri. Okay. Unsa pay uban sa kainos can be consecrated or made holy. Ito yung ingon nga holy na daan, di wala mo coincide diri. Unsa pay lain? Maybe neutral, just not set apart. Unclean food, referring to Romans chapter 14 and Acts chapter 10. God is removing barriers between sacred and common. God is cleansing impurity through Christ. Nya karon, ari tas akatartos. Kay doon na may deeper theological contrast. Unsa man ning mo ni ang ilang kalainan. Okay, basta wa pa sa kibaw, sa kalainan. Ato ning ihinay-hinay. Okay. Ay kagool kay welcome ka sa kubangutan na bisan ato ta mag-abot ron. Often considered, unsa ning akatartos? Often considered intrinsically impure. Kinsa may intrinsically impure? Ang demonyo ra. Must be purified and removed. Okay. Always negative, defiling, sinful, unclean spirits, sin, leprosy, and death. Nya, pwede sad siya. Okay. Para nis mga naminaw, din para nimo. Okay. So, dialogue man ni. Okay. So, palablag ka, ikagol. Muna nga, dingon din ni, pwede sad i-refer siya. Okay ha? Open times ha? Referring to unclean spirits, but sometimes it refer to unclean food. Sa ato pa, ang koinos, o paminaw sa, ang koinos o akatartos, pwede siya magamit, interchangeable siya. Pwede unclean food, pero oftentimes, it is referred to unclean spirits. Okay. Pero pwede siya magamit sa, ang akatartos sa koinos. Okay. Sa ato pa siya, may pagka-synonymous, different term, but the same meaning. Pero doon ay dakong kalainan ha, muna akong ibasa ninyo, para ninyo, kay kung muritso ko tag-discuss ani niya, lahi ang nasabtan, arita sa akong ibasa. Kaya di man ni akong ginamagama. Ako man dyan yung research. Okay, sunod pa ko na. Ako gining ibalik sa hitabo. Tanang matang sa mananap iyang nakita. O yun tang unclean and unclean. O yun makana yun. Di na lang ko kay kabalo mo kung mo yun kana. Asa ang gitumbok ni Kepa nga koinos anang unclean o unclean. Asa ang iyang gitumbok nga koinos o nganong koinos to? Ana nga teksto. Okay. Ang reference na ingon. Okay ha? Di ni personal akong tubag niya ha. Kay kung mag-personal ay gud mi ani, way daog. Okay, atong basahon. Asa ko noon, mismo sa Acts chapter 10 verse 14. Niya ni Peter responds, I have eaten anything koinos, common, or akatartos, unclean. Ang koinos ay common food sa mga hintil. Gi-consider nila koinos sa mga Hudyo. Or akatartos, unclean. Nakaroon ang pangutanan niya, asa, niya diri akong ibasa. Naa mismo sa teksto nga akong gibasa. Acts Apostles, chapter 10, verse 14. So nagtupag ko, base sa akong referensya. So pangutanan. Ang imong tubag, ang akong pangutana, wali mo tubaga. Kadtong iyang ginganlag akatartos, asa man adtong duha. Parang ma-specify na to. Ayaw diretso sa imong komentary kay ang mga dietary law observer
daghan pong mga bantugan nga naa po sila komentary. Nga wa magparihoan ang imong komentary. So di na lang nato na banggaon sila kay sila man to. Dinhi ko nangutana. Kay sa ako nga side, sa pag-study nako, mo comment mo ipalang ko gamay parang naay. Sa nakita ni Kepa, tanang mananap clean and unclean. Ang unclean diha maunang akatartos apil ang baboy ana. Ang koinos ag clean to nga mananap nga nasagol sa unclean, gitawag na dito sa Levitico 20:25, langit nung amahan nag-ingon nga ayaw isagol, ilain, ayaw hugawi ang inyong kaugalingon. Naana sa pagpulutan sa langit nung amahan nga di isagolon ang clean og ang unclean, ilain, ibulag. Karon kay nakita ni Pedro nagkasagol. So ang iyang pag-ila sa clean unta galing kay nagkasagol determinuhan niya og koinos. Meaning to say dili na balaan kay nasagol sa unclean. Wa man mo tubagay inana. So ang imong tubag dili tubag sa gipangayo sa akong pangutana. Balhin na lang ko. Kay wa nimo tubaga sa gipangayo sa akong pangutana. Nagtrato ra kag istorya nga wa mo igo sa akong pangutana. Sunod pangutana. Diha sa gisulti sa manulunda o kinsa man ang nagsulti. Ang tingog. Verse 15. Chapter 10 verse 15. Kasi ang 14 si Pedro man ang namalibad. Ang tingog miingon nga naa siya gihinluan. Ayaw isipa nga koino pangutana. Diha sa gisulti sa manulunda nga iyang gihinluan. Ang iyang gihinluan, koinos, akatartos. Diha gyud sa bersikulo. Natubag na jud ni. Okay? Sibog sa kamay benting. Kay mo sapaw ka. Sibog sa lagi. Nang tana man ka. Kay ba mo wa jud siya mo basa. Ako gibasa jud to nako ha. Okay. Ada kini siya lagi na. Kining pinangga atong igsuon. Nami wala ba jud ko mo sapaw nimo ha? Bunalan ta karon. Oh. Kabantay mo sisig explain why basa-basa. Ako basa ko. Ako basahon na. Kamo na decide. Kay siya sige explain why gibasa. Okay. Ato sundan na siya. Ako gibasa man I have eaten anything koinos, common, or akatartos. Or, nanong imo nang buwagon. Nga ang iyang intention, koinos o akatartos, naaman din Unsa man ni teksto ha? Acts of the Apostle chapter 10 verse 14. Unsa may tubag sa Ginoo? Ayaw isipa ang hugaw nga gihinluan na sa Ginoo. Unsa gipangutanan ni Pedro? Koinos o akatartos. Unsa man koinos? Unclean food. Unya akatartos, naman din sa komentary, no? Kusog kay siya mga komentaro nya. Mangita ko karon unsa na nga komentary imo ha? Kinahanglan ako kasundan. Nga unsa na nga referensya kay pwede makatan-aw sa ko referensya. Naman diri the theological contrast. The deeper theological contrast of the term you use. Kainos and akatartos. Naman diri. Pwede man nimong basahon. Nya ang koinos diri unclean food. Oh, malgi. Munang gusto ko sa imong referensya ako pong basahon. Parang kay pwede ba kapamasa diri, no? Unclean food, koinos, nya imong pangatanan niya, wa ko appeal sa koinos ang gihinluan. O nya, ang koinos gihinluan. Ang koinos ginluan. Asa man di ay ang akatartos? Kay or man diri. Dili man ang koinos, mabitaw nang giingnan nako nimo, dili lang ang koinos gihinluan. Or akatartos may gibutang diri. Kay ang iya kuwang man, ang koinos man kay musibat man siya. Yan man kasibat. O lagi, kira sa. Naghunong nimo mo, di ko mo sapaw. Mo na itong roll ron ha. Bisag mga 2 minutes bro. Kay amis ninyo, kining term gud nimo, bugat ni bro. Dili man sabtan dayon. Muna ato explain og tarong. Nga ang iya may pahimugat nga ang koinos kuno, why appeal ang baboy? Unclean food god. Unsa man unclean food? Why appeal ang baboy? Mura naglibog din siya ba? No? Unsa man ang kuan nimo ang baboy clean. Kay diri ang koinos unclean man. Unsa mangutan ako nimo? Ang koinos unclean food diri, ang baboy dili na unclean nimo. Ang akatartos unclean. Sa Levitico 11 city, basahon nimo ang Septuagint version, ang baboy diha gitawag sa Griego akatartos. Sa Hebrew tami. So it's very conclusive nga ang akatartos ang baboy na bilong. Nakaron. Didto sa buhat 10:14, ang pamalibad to ni Pedro, imo kay pangutana man basahon ako be. Bi malayo na komentary. Bi basahon din ako ang Greek. Dili ayo nang komentary. Ay sa atong unya na komentary kuno sa nang imo ha. Basahon ako. Sorry. Ero gamay, egtandaw ka. Sige ha, buhat. Buhat 10. 14 ta. Ingon siya, o hedi Petros epen midamos. In siya kore oti o dipoti ipayon. Ipagon pan na yun koinon kay akatarton. So, wala daw siya pa makakaon o dili balaan. Koinon ang gibutang. Ang kanang koinon,
Di ay sawa pa ko magkomentaryo. Dili komentaryo nga basa ko. Ang translation sa Bisaya kanang koinon diha dili balaan. Dili na komentaryo ha. May babasa ka sa Biblia. Dayon ang akatarton dito sa Bibliang binisaya hugaw. Ako nang gi-explain ako na kung gingon ang nakita ni Pedro duha. Limpyo nga mananap og hugaw akatarton. Lamang ang maong limpyo nahugaw siya kay nasagol sa unclean. Balaod na sa Levitico 20, versikulo 25 nga dili na siya pwedeng sagulon kay makahugaw. So ang pagkasagol giterminuhan ni Pedro og koinon. Karon pag abot sa 15, unsa may gitingog sa nagtingog nga maoy iyang gihinluan. Sa na to 15. 15 dili ni komentaryo. Koinon kay akatarton. Dili unya na. Sa 15 ta. Sa 14 man ka humana. Dili na sa 14 wala pay gihinluan. In fact, nagbalibad kay siya kay hugaw, gihinluan. Niya sa 15 ang gihinluan. Sa Griego. O atos English. And again, a voice came again for the second time to him. What God has cleansed na. Cleansed gihinluan. Dayon, show me hotios katariso me koino. Dili pagtawgon nga hugaw ang gihinluan. So ang gihinluan ang koino. Pangutana, asa maron sa bersikulo 15 ang akatarto gihinluan kay naghisgot naman gyud og paghinlo. Mao ni bantayan, asa maron sa imong Griego nga ang akatartos na hinluan sa maong 15. Niya pa ta sa 15. Sige, tubag ako. Okay. Ayaw lang komentary ha. Tanawa ra, sig pa komentaryo niya, way basiha komentaryo. So muna nga, paminaw sa 20. Ato ani i-analyze na to. Kusog kay mga komentaryo pero way gibasihan nga komentary. Pwede din na, Bible scholar di ka. Ito na nga, parihatan di Bible scholar, mo refer ko sa mga Bible scholar. Muna nga, nakaminos magas mga Bible scholar, God. Mas bright pa magas Bible scholar. Ngayon siya nga, naaba ko no'y akatarton. Naaman diri. Sa 14. Muna nga, sakto lagi ako. Mo gani, o sa mandig, 14 di mo ato 15. Muna nga, iyang giputol ang teksto. Nga naman, maro kayo. Iyang putlon ang teksto. Ay kagol, padung tadi ha. Tanawa, God, asa apabor siya, at tura siya mo focus. Yan sa 14, ang iyang pangutana, naaman dito ang duha ka term. Koinos o akatarton. Nagtuo man siya na to sundi. Okay. Muna nga, dinha siya nabikil. Kaya ang pangutana ni Pedro duha. Koinos, dili lang koinos, kundi akatartos. Sabi tubag sa Ginoo. Ang iyang pangutana dito, wa pa ko kakaon. Statement ni Pedro, wa pa ko kakaon. So, nasakpan na to, kaya yun siya nga ginuan ko no koinos ra. Pero ang statement ni San Pedro, duha. Paminaw, 20. Ay, pag-explain niya, kaya di na mo imong kadayalog. Wa di batasan. No? Muna nga, paminaw ba? Paghatag respeto kay naminaw ko ni mo ganina. Tuwa man siya mag-explain ni bay, akong sangay. Nya ako naminaw jud ko niya ganina. Muna nga, di, paminaw ba? Pabuton sa pamatasan ba? Okay. Paminaw sa. Okay. Unya na. Kay, tuwa ka nag-explain dito. Nangutan naman ka. Ayaw ingna ang 14, nangutana si Pedro, na malibad siya, mali naman kung imong gibalik-balik. Nangutana si Pedro, wala siya mangutana, na malibad, dili ko. Ang imong gibalik-balik, nangutana si Pedro, gitubag sa 14, mali daan, di mo kabantay. Okay, mali ko no. Mao lagi ni balibad si Pedro, o si Kristo wa dyan mo balibad. O mo na, si Pedro ni balibad, pero si Kristo may ito sundon, di mas Pedro. Ang kapiki ni sunod pang Pedro. Pero si Kristo, ningon nas Kristo. Dili ko Ginoo, mayas Pedro ha, kay wala pa ko makakaon og bisan unsa nga mailang nga mahugaw. Bisan unsa jud. Ang tingog mingon kaniya. Ato pa dili anghel, ingon mo siya anghel. Ginoo mo guni ba inting? Ingon siya nga ningon ang tingog sa anghel. Ginoo may gisulti diri. Wa gani kamo tarog basa na dili ko Ginoo. Ginoo, dili anghel. Okay? Ang tingog mingon kaniya pag-usab ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa. Nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini so apil. Mo nang kamuritso tag 15, apil ang duha. Katong iyang gingon nga kainos o akatartos, apil. Munang pangutana ng bainting, apil. Sunod pangutana. Brad Paul, sunod pangutana, apil. Ingon man ka apil, sa wording, sa bisan unsa, gimension man nga koinos, asa man doon riha ang akatartos sa nabasa. Kaya ingon man kang apil. Kaya ako yung mabasa, usa ramang yun ang na-mention, koinos ra. Nga nganong imo mang apilag akatartos, ang bisan unsa, dito gi-refer sa bisan unsa nga koinos. Daghan man na kain ang lista sa koinos. Di ba na kayo usara ka buok? Sa kartarton perti po ng daghana. So bisan unsa sa koinos, mao'y gihinloan. Kay mao may mabasa sa wording. Pangutana, asa maron diha sa wording. Kay imo mang butangan og wording, diha sa 15 nga naay akatarton. Okay, nindot pangutana, ang nasa 15 koinos. Sakto yang giingon. Atong gisundan. Sunod, unsa may koinos? Atong kuno sa definition of term.
Apil ba ang unclean food? Ano eh? Paminaw. Okay. Koinos can be consecrated. Ito hinayon ha. Ingsa ka, koinos lagi. Wait lagi katartos. Okay. Ako ning gibasa. Apil ba ang unclean food sa koinos? Okay. Koinos, often human define cultural religious boundaries, can be consecrated or made holy, may be neutral, just not set apart. Unclean food. Ano sa reference? Roma chapter 14, Gentiles, Acts chapter 10. So, sa pag-ingon nimo kay imo manggi angkon nga koinos po da, idi apil ang unclean food. Gawas kung di niya angkonon, nga kanang baboy di na unclean, di apil. Okay, nagtuo siya makapabor siya. Nyari man tas definition of term, ato man ang gi-search. Apil ba? Oh, apil ba sa unclean food sa koinos? Apil. Therefore, ang baboy unclean ba? Tubag? Unclean ba ang baboy? Di. Kay ang koinos may ginluan, apil. Sa gihinluan, ang unclean food ang baboy. So, munang, saan pa ko na ba inting? Okay. Koinos ha? Koinos. Naka-referensya ng apil. Mugamit pa og daghan pang liko-liko, komentaryo, nanukad ako sa bersikulo. Kay ang naa sa teksto, ang nalitok nga maoy na hinluan, koinos ra. Pero nganong ang imong komentaryo, apunan man og katartos. Mao nay problema. Kaya ang mabasa, kaning wasinanggo mapunusahin ning mga komentarista o mga komentator, ngano man, ikaw daw basa. Mao na, wa nimo tubaga akong pangutana. Ang akong pangutana, diha sa mabasa, na, koinos ra ba? O na ay akatartos? Ang imong tubag, sagulan man nimo akatartos, hindi man na sa maong mabasa. Mao nang problema. Okay. Agko na nako nga sa Acts chapter 10 verse 15 koinos. Nakaron, ari na putas laing referensya, koinos. Paminaw da. Peter's vision in Acts, koinos ha, koinos ni. Ako na isa ni mo ron. No, bisag usa ni magbasa diha, animals unclean. Ang koinos. Koinos kay mo na siya pabor-pabor ganina kay kakuan siya Greek ba? Atong sundan. Iyan ang giangkon nga Acts chapter 10 verse 15, koinos na. Nakaron, unsa may koinos? Okay, paminaw ba yung koinos? Peter's vision in Acts chapter 10 were animals previously considered koinos. Uy, paminaw. Nagbasa ko ani ha, karon ra ba ko kahibaw ng term ba? Okay. Kung sa dito mga animals ha, koinos, unclean or common. Synonymous ra lagi sa akatartos. Okay? Are declared clean by God. Sunod pangutana. Naghilom naman kada. Nyara po. Last ka ha. Oh. Sunod. Oh, klaro kay ha. Ako ra nang gi-search ha. Kay di ta ganahan pabor-pabor. So sa ato pa, apil di ay sa baboy ang koinos. Yaningon man siya. Sa Acts chapter 10 verse 15, sa Greek interlinear, ang ginluan niya koinos. And therefore, apil baboy. Unsay koinos? Peter's vision in Acts chapter 10 were animals previously considered koinos. Unsa tong mga animal ha? Koinos, common or unclean, are declared clean by God. This emphasis is on breaking down barriers between clean and unclean, common and unholy. Ang akatartos di ay, nanawa ha? Ato ning ginahinay kay parang sundan nato siya sakto ba ang nasa iyang una-una. Kaya ang iyang akatartos ang baboy. Oh, itanaw na to. Tinuod man sana partially. Kay kuan lagi ni ning general term applied to a specific term. Akatartos often used for unclean spirits. So kining akatartos di ay mo ding wa mo tubag si Kristo sa akatartos. Kay di man mahinluan ang yawa. Oh, baiting mo nang wa sa pag-ingon niya akatartos or koinos kay oftenly use ang akatartos sa unclean spirits. Often used for unclean spirits, emphasizing spiritual impurity. Oh. Pero balikon ako ha, ang akatartos pwede po refer sa unclean food. Okay? Pero sa pangutanan niya, nga apil ba sa koinos ang unclean food? Koinos naman ko naginloan. Apil kayo. Niya man ni koinos, Peter's vision in Acts chapter 10, where animals previously considered koinos unclean and are declared clean by God. Atong gipangutana si ChatGPT. Is koinos in Acts 10:15 includes akatartos? Nalagay. Dili ba ang diha sa 15? Ay ko nagigwa, wa ka minaw. Unya, mudagan makadili. Koinos why apil ang akatartos. Sa tanawa, Acts 10:15 response from heaven only address koinos not akatartos. Karon, kay uyon man di ay ka nga sa 15 ang nahinluan koinos. Uyon ka karon nga wa niya iapil pagmensyon ang akatartos nga nahinluan.
O natubag nako ganina, wa jud siya maminaw kay nag-research man siya. Niingon bitaw ko akatartos often refers to unclean spirits. May limpyuan ni mo unclean spirit. Muna wa, man bright jud Ginoo. May luan ni yawa. Yawa naman siya forever. May luan katong yawaan. Di ba? Muna nga akatartos paminaw lagi ba inting before ka mag-search dia paminaw pod. Akatartos often used for unclean spirits. May hinluan man ang yawa. Tubag. Ang yawaan nun may mahinluan. Nagkaroon. Ingon siya, ang hinluan na ba sa Acts of the Apostles chapter 10 verse 15? Koinos. Yan, unsa man ang koinos? At masahon. I-search niya ha? Wala mag-search sa koinos. Masakpan man. Koinos, Peter's vision in Acts chapter 10 were animals. Ingon siya, way apil ang baboy diha kay nanas at atratos. Naman, apil man. Animals previously considered koinos, common or unclean, are declared by God clean. So, muna nga, sunod pangutan na. Kauman ka bro ha? Follow pangutan na. Wala kayo follow up? Sunod pangutan na. Basta nga kung ingon ha, ang akatartos refer to unclean spirits. Mao na diri sa atong referensya. Ayaw ko pangutan sa Acts chapter 10 verse 15 sa akatartos. Kay koinos na. Nya apil ba sa baboy ang koinos? Naginluan? Apil. No? They are considered animals unclean and declared by God clean. Okay? Sa ito pa, nigamit-gamit sa terminolohiya nga wa mo dapig sa imo ha. Asa diha mabasa sa Greek ha nga ang akatartos nga animal gihinluan. Ibasa yun. Ayaw na masabasa komentaryo. Asa diha mabasa sa bersikulo dihan dapita sa pananaon nga ang mananap nga akatartos gihinluan. Okay. Giingnan na kanako nga gisundan kanako. Koinos ang naa sa di imong gisundan ta way akatartos sa ganina ra ko nagsigbalik-balik karon pa siya nakakuha sa kong gi-explain. Muna maminaw lagi ta. Munang sa Acts chapter 10 verse 15, why akatartos dito? Sakto nang iyang ingon nga koinos. Ako bitong gisundan. Di ba honest kay ko ingon nga why akatartos? Nya unsa man ang koinos? Koinos refer to unclean animals. Nya kanang baboy unclean dili. Di ba? Nya declared by God, di kuno baboy. Unsa man ning unclean food ay? Kanang baboy dili na unclean. Oh, tupag. Sa atong pagkatermino sa English, unclean. Pero, pag gamiton nimo ang Hebrew o Grego, separated na sila. Ang baboy, sa Levitico 11, versikulo, 11, tami na sa Hebrew. Pag atanaw nimo sa Septuagint version, i-check lang, akatartos. Sa Leviticus, akatartos na siya. Dili, pwede, nga ang akatartos, pa ko'y nabasahan, nga ang akatartos nga animal na hinluan. Never ko. So, why og basa, dili ang kanang word unclean, kanang tanan puro na pwedeng tawgog unclean as general term. Pero bantaye, na ay unclean nga dili, na ay unclean palalitan ang koinos gamiton mo unclean. Na ay unclean nga koinos nga lahi sa unclean sa akatartos. Dapat you have to specify or categorize what is being presented in the text. Hindi kay imong largon, unclean man ni, unclean to, pareho ra. Lahi ang pagka-unclean sa unclean sila. Sa ato nga term, lahi ang pagka-unclean sa koinos kay limpyo nga nahugawan. Ang unclean sa akatartos, hugaw gid siya. Dili siya mahugawan kay hugaw gid siya. Sama sa baboy. Ang baboy sa iyang pagkahugaw nga nahugawan siya, walay mabasa. Akatartos adjective ya. If you use the word adjective, you have to do not use verb because that is adjective. You are telling something what is the state of that something. So adjective, akatartos hugaw. Mano ang problema niyo kay ang unclean, yes, it is true, unclean pareho ra. Pero pag gamito nimo ang iyang specification o categorization, the unclean nga koinos, hinlo na nga nahugawan. Ang agatar, mao man ay mabasa. Katanawan ko na mabasa, wala pa ako. Ayaw kay kalimot. Nakita ni Pedro ang tanang mananap. Matang. So, it is understood nga ang iyang nakita, clean and unclean animals. Pero pag abot sa ubos, kay giagda man sa pagkaunon, ingon sa, di kumukaon. Kay wala pa ko makakaon og unsang giilang dili, wala pa ko kakaon og dili balaan. Koinos. Unsa may dili balaan sa iyang nakita? Ang mananap ang gutong hinlo nga nakasagol-sagol sa unclean animals. Nya sunod, koinos kay akatarton or unclean. Pero ang unclean sa akatartos, lahi nga naman. Barikon ko, ang unclean sa akatartos nga gigamit sa Levitico nga baboy gyud, ang gingon dia, hugaw ang baboy kay dili muusap sa iyang gikaon. Ang iyang pagkahugaw inherently dala sa iyang pagkasiyaw pagkabuhat. Kaya nga naman, muusap, di man gisa muusap yung kinaon. Ang kanding baboy baka, the ruminant animals, muusap man sa iyang kinaon. Kanang word, muusap sa kinaon. Natulon na ba, pag humanhing balik, ikalingawag usap, maunay ruminant animal, maunay muusap sa kinaon. Dili kay inikaon, usap-usapon, dili na mo ipapasabot. Giusap.
gikaon, ang iyang gikaon, giusap og otro. Himbalik na, gikan sa reticulum, mabalik na diri sa agi sa esophagus, balik sa baba, usapon nag-otro, maunay ruminant animal. Wala man na sa baboy, maoy gisulti sa Biblia, hugaw ang baboy, kay dili mo usap sa iyang kinaon. So inherently, unclean. Ayaw, binignit ako pa paminaw, gibinignit yun mo. Gibinignit. Okay. Gi-explain niya, no? Unang isundan na to siya, unsay koinos. Ari na po ta, wa siya mo define sa koinos. No? Kay masakpan man siya. Muna, koinos, Peters, balik na diri ha. Wa na gi-define. Dito na dyan sa akatartos, no? Na koinos ta. Gamit man ni kag ChatGPT, no? Hindi ka mo tuo ini, no? Koinos, Peter's vision in Acts chapter 10 were animals. Previously considered koinos. So, say koinos, common or unclean. Nana diri ha. Siya si istorya, pero why referensya? Muna diferensya na to, no? Kamo na lay decide, no? Are declared clean by God. So, gi-declare na sa Ginoo. Muna ang lamig kayong humba, no? The emphasis is on breaking down. Yang akatartos, ganun wa mahinlo eh. Kaya doon na day bagong meaning ang akatartos sa New Testament. Oftentimes referred to unclean spirits. Yang mahinluan din ang yawa. Inherently, ang gigamit din intrinsically evil. Oh, intrinsically, meaning very philosophical man na. Intrinsically sa lintungan ay demonyo jud siya. Di jud mahinluan. Kinsa may intrinsically evil? Bisan pa unsa kadautan ang tao dili na siya matawag intrinsically evil. Kay duda gapon ay buot kaayo. Mo nga kinsa ray intrinsically evil, gi-refer sa New Testament nga lisod kay term no? Ato balikon, no? Ikatartos. Unsa ni? Often used for unclean spirits. Sa New Testament na ni. Pero masagol siya sa kainos o sa ikatartos sa Old Testament. Pero oftentimes used to unclean spirits. So masabtan nato si Kristo nganong ang iyang giinluan ang koinos ra. Kay koinos day makaon. Ang akatartos oftenly referred to unclean spirits. So ba nang wa maapil og hinlo, mahinluan ding intrinsically evil. O ato man ang gibasa diri. Ato man ang gi-search jud. Tagsa-tagsa. Kung sakto ba ang naa siyang explanation. So wa say referensya man kay igsunan, di niya basahon. Inigbasa na sa Greek, siya ang referensya. Kining ato di man ta mga Bible scholar. Wala magtuon jud ta. Wala ako bitaw siyang sundan jud pag-ayo kay parang di kalusot ba, no? Unsa di ay ang akatartos, often considered intrinsically evil, must be purified or removed, always referred to unclean spirit. So klaro kayo, unclean spirit kini mahinluan pa na nimo. Mo na nga sakto ang iyang giingon nga sa Acts chapter 10 verse 15, koinos ang gihinluan. Kaya ang koinos day referring to all unclean food, no? So mo na nga pasensya na ta kay kita, mga Katoliko, atong dawaton unsay kamatuuran. Dili kay magpili-pili rata. Mo bitaw na nahilom na. Wala mo tindog diri kay hanuman nakabantay na siya sa iyang kakulian. Amen. Atong mapakan ng Ginoo, wa tay mahimo sa pakigbatok sa kamatuuran kun dili sa pakigdapig niini. Basta mo gamit na gini siya koinos o ikatartos, nakaibaw na ta. Okay? Bago na ang term na to, bayinting. Una nga gamita pod nga sakto, dili po nang haum-haum rapod. Nga mubasa siya, unya, siya na ang referensya. Kita mubasa ta, with reference yun. Mo na diferensya na to. Okay. Sibad, kuan? Gamay. Ako lang gamayng, ang imong kong explanation, koinos, nga, gamiton og word unclean. It is true. Correct man na siya. Nga ang koinos, tawag og unclean, pero lahi ang iyang pagka-unclean, kay gikan sa limpyo nga nahugaw. Pagpadagan ni mong explain sa koinos, unclean, imong isuksok ang baboy. Di man problema. Di man masudlan na kay, although unclean siya, pero clean nga nahugawan. O kay hugaw mo siya, siyempre unclean. Pero lahi siya nga pagka-unclean kaysa akatartos. Dili, ang problema ni mo, ako bitong, ang nakita ko ni Pedro, paminaw, ang nakita ni Pedro, duha, clean o unclean. Ang unclean, pulos akatartos. Ang clean, nahugawan, koinos. Very simple. Naadiha sa actual nga nakita, ang gisulti ni Kipa ni Pedro. Ang problema diha kay akong nasabtan, naapsan ako ang yang gisulti, basta koinos, unclean, pagkatitiyon kay suksukan man yang koinos og baboy. Okay, mangutan ako nimo asa man sa imong referensya nga ang koinos way apil ang baboy. Okay. Yeah. Ang referensya nako ha? Ay, dili oh. Bro, ayaw pag-explain basa ha. Okay. Basahan ako ha? Basahan ako. Una. Di, mabasa ko. Sa Hebrew ani tami. Una ko basa. Ayaw, una dayon Greek. Reference bitaw, Hebrew Bible. Akong basahon. Una sa Hebrew, kay dito manigikan sa Hebrew ang istorya sa Levitico 11. Ato makita niron sa Hebrew, Levitico 11 versikulo 7. Nara.
Sa Hebrew, ato nang diretsoon sa English. And the swine do and divides the hope it and having cloven hoofs. And yet, it is decayed not thus true, is unclean. Ang unclean dire, pero baboy niya swine, ang baboy tami. Atong basahon sa Greek. Mao lagi, i-check ninyo, ang Levitico 11:7, ang Greek diha at akatartos. Kaya nga, sige, akong basahon. Dili, akong basahon sa, atos ang tanahon dito kaya, never pa ha, akong basahon, atong i-search nako. Greek, dili, gibasa na kong English, sa tumoy na, kailangan makikibro, di magyapon mo ko sa, may gusto, basahon ako sa Hebrew? Lagi. Dili, ako sa Greek. So, klaro ang pangutana ni Padre nga asa mabasa diha sa Greek nga ang baboy why appeal sa koinos. So, be responsive, Brad Bahinting, sa iyang pangutana. Proceed. So, balikon ko ang pangutana, asa mabasa sa Grigo nga ang baboy dili part sa koinos. Kay miingon ba kaganina nga ang koinos is unclean o ang baboy is unclean. So synonymously, ni uyon ka na kang baboy unclean o ang word nga unclean is koinos. So ang imong tulubagon karon asa nga ang baboy dili part sa koinos or unclean. Tubag. Walay bersikulo, nangatawa day mo. Unsa man ang walay? Wa mo kabalo. Walay bersikulo nga muingon nga ang baboy adto sa koinos kaysa akatartos. So, basahon ako, ang bersikulo nga mabasa, ang baboy nasa Grigo. Sa Grigo, kaiton, soiton, ote. Greek din siya. So, ang sa tumoy, atong dalang dito, madali. Sa tumoy, akatartos. Levitico 11, ang buta kong ipasabot, nga dinhi sa akatartos, dili, ang akong tubag mauni, walay referensya nga sa Bible, nga ang baboy, koinos, apil sa koinos, wala. Akatartos, tagad siya ang baboy. So, klaro na ha. Ang imong tubag nga ang baboy walay labot sa koinos. So, kay na-probe kay mamay piso ni Father nga asa man ang imong prueba sa Grigo nga ang baboy part sa koinos. So, klaro na. So, way labot. Okay. Ari na po ta, referensya na ako kay samok nang sig-explain sa personal lang. Okay. Koinos includes pigs. Ako ipangutana ha. Includes bag pigs. Okay. Ang tubag, paminaw. You are right. In biblical and ritual context, koinos can include pigs. Mo ni atong ipaabot nga basahon di isig explain. Kana mahuman ta ba? Di ta mahuman anang wa tay referensya. Kay siya ra may referensya siya ko galingon. Ako dawaton jud nako kung wa pa maparti ang term koinos sa pigs. Apil man. Koinos includes pigs. Does koinos includes pigs? Include pigs. You are right. No. Kay I am right. Therefore, Bahinting is wrong. In biblical, okay ha? Sa Acts chapter 10 verse 15, koinos di ay ang ginluan. So atong gisakyan siya ha. Kay nangdara naman ning siggamit og mga Greek term. Nagtuo siya may gani kay nanantay ChatGPT no? Nakatabang po na to, no? Okay. In biblical paminaw sa. Okay. You are right. Okay ha? Nana po kay ChatGPT diha. Kinahanglan ha di include ha. Kay kumingon kag koinos is the meaning of koinos is pig. Sayop na. Kay di man pig ang koinos. But it includes the pig, no? Okay, but yun ha? Koinos includes pigs. True, contextually. So, naana sa referensya, okay. Considered unclean under Jewish law, categorized with things not fit for sacred use, sometimes described as koinos. Ito ba, general term din ng koinos. So, appeal na ni ini ang baboy. So, ang sa'y tawag ni, thus, koinos include pigs, you are right. Okay? So, kinahanglan basahon nimo ha, ang sabunay mo. Okay. Ang imo, ang koinos na ay baboy. Includes. Akong basahon dire. Where pig belongs. Levitico 11:7, lexicon by Septuagint version. Swine is called akatartos, not koinos. So, pig is never in category of koinos. It is intrinsically unclean by Yahweh's law. So, pig is never in category of koinos. Simple na. Okay. We are talking about, ang atong point, naggamit taron sa koinos nga animal. Na may koinos nga dili animal, we are talking animal koinos. But it is stated, balik ko na ko pagbasa na ha.
Ano? So, dala, ayos sa pagkaka... Okay, nasa ubos. Ang clear. Sige, nagbasa. Bisa maghutdo ni mo. Asa ba, mag-away din sa ibabaw. Giingon na ha, mag-away na kisubos. Usab na po. Naraw. Balik ko na ako sa iyang, where pig belongs. Nagyo siya. Asa man nasakop ang baboy. So, di sa baboy man isyu na to. Sa mag-away. Leviticus 11:7. Septuagint version, swine is called akatartos, not koinos. So, pig is never in the category of koinos. Wala. Kanang imuhang gibasa, kumakaon nagbaboy. Mao nang ang baboy, ibutang sa koinos, aron makakaon. Pero ang kategory sa Israel, pag akatartos, na diyang baboy, walay baboy sa koinos. Adto ka sa Israel, i-categorize, i-question nita, by table, animals belong to koinos. Di kakabasag baboy dia. Animals belong to akatartos. Baboy apela na. Ha? Katawa si Reba. Ha? Salamat bro. So, ChatGPT to iya ha. Sa to pa, ang akatarton di ay, ato ni i-connect para hindi magkasumpaki. Sa to pa, ang akatarton, it refers to pig also. No? And koinos, it includes pig pod. Sa to pa, ito nang ang pangutana, ito i-connect kapon. Sa Acts chapter 10 verse 14. So, duha dyan itong gimensyon ni Pedro. Koinos o akatartos. Sa ato pa, or. Sa ato pa, wala sila kalainan kay orman. No? Ang or gani, bisan asa sa duha. Unclean siya. So, ang tubag sa Ginoo, gihinluan ng tanan. Sa ato pa, wala po'y problema. No? Gihinluan man. No? Muna nga, di ka pun kalusot sa bainting. Oh. Napadyod lain. Okay. Okay. Duha na niya. Okay. Does koinos belong pigs? Now we need to precise. The Greek word koinos, literally common, unclean, profane, in the context of the New Testament. So in the context of the New Testament and Jewish law discussion, it is used in contrast with hagios, holy or set apart. In biblical context, particularly in the New Testament. Aritas New Testament ha? Ito ang sa Old Testament. Sakto man na. Sa Old Testament, ang sa to, akatartos, gigamit yun na sa baboy. Sakto to yung giingon. So, muna nga, sa old man to. Okay? Okay. Asa to repeat bro? So, in biblical context, particularly in New Testament, Mark chapter 7 verse 19, Acts chapter 10 verse 15 mention certain foods as not koinos, meaning they are no longer considered ceremonially unclean. Kiginluan naman sa Ginoo. Okay? So, does koinos belongs pigs? So yes, according to the Jewish dietary law, pigs were considered koinos, unclean. So koinos, unclean. But in the New Testament, the idea shifts. Sa ito pa doon na development sa idea. So ano na ta din eh? Tuminaw ba yung think? Iwa pa naman, develop na yung But in the New Testament, the idea shifts. Christ declared all food clean. So pigs cease to be ceremonially koinos for Christians. So dili na siya koinos, dili na siya unclean. So man na siya. So atong i-search ko no ni Bainting be. Asay Bainting. Okay. So ang koinos ipa-search na to. Bainting. Dali. Ako search niyo ang koinos. Ako mo sa lagi niya man koinos bitaw ni. Akong gi-question si ChatGPT. In the context of Acts 10:15, is pig includes in the koinos? Categorical answer. Ingon siya, categorical answer, no. No ha? Ang pig ba na appeal ba ang koinos? Ingon ko, categorical answer ha? Ingon siya, categorical answer, no. In Acts 10:15, the term used is koinos, common, profane, ceremonially defiled. So, gitudlo dire nga ang pig wala ma-appeal anang koinos sa Acts 10:15. Pero ikaw, appeal. Di ang problema. Okay. Muam ko. Di, kayo mabasa man ko. Di, kanisa. Di lagi wadon. Ikaw, Jud, pabasa rin man ako, no? Sa Old Testament, Leviticus 11:7, Old Testament ang quotation din eh, no? So, muna, ha? 8 ratakutob. Last. Okay. So, mo lagi na nga interchangeable sila nga term. Ang koinos, ang kaning koinos bro, wani apil jo baboy para nimo. Para nimo ba? Ang tubag nako dili para nako. Ang wording gid diha lagi sa Acts 10:15 ang gihinluan koinos. Nya didto sa ibabaw gimensyon na ang koinos og akatartos sa verse 14. Sa verse 14 gimensyon ang koinos og akatartos. Pag verse 15 sa gihinluan koinos ra ang gimensyon, wala i-apil ang akatartos. Very clear. Kaya nga ang baboy hugaw, imperno gin mo. Kung ikaw usa ka honest nga magtutuon sa Biblia,
makita jud nimo nga pildi jud ang maong pari sa nahitabong debate. Bugat kaayo ang mga ebidensya o referensya nga gilatag ni Pastor Bahinting nga wa jud mabungkag sa ilahang pari. Diri nato maila nga ang ilang pari wa nakahibaw unsay kalainan sa akatarton ug sa koinon. Mao angay gyud mong magtuon mga higalang Katoliko para di mo mailad sa ilang mga baluktot nga pangatarungan. God bless o dalaygon ang Dios sa kadaugan sa kamatuoran.